Atong oras, alas 7:30 na, nindot kay higop og sabaw rong gabiuna, no? Labi pa og kanang gikan kabitaw sa ika ka naglaag-laag. Kanya, siyempre, kay wa pa may sweldo, aglaag-laag ka, kanang ginatawag nila window shopping. Siyempre, way kwarta window shopping Pag uli ni mo sa balay, marag medyo kinahanglan ni mo og recharge. Gusto ni mong higop og sabaw, pero ang problema, way sabaw. Asa nang sabaw? Pwede ka magtimpla dihang Power Cell Soya Coffee aron medyo masudlan og kanabang mainitan ang imong tiyan. Importante na. Labi na sa mga ka-Power Cells nato dihan ning kamot, nya pagulis balay, gutom kayo, nya wa pa naka-prepare. Okay lagi pod halimbawa as misis, wa pa pod naka-prepare og panihapon tungod kay daghan po kay mga trabahoon sa balay. Di po na basta-basta yung tawon mga mister, no? Yan, importante din ang sinabtanay lang. Kung nakay Power Cell Soya Coffee diha, timplahi aron nindot kayong imuhang kagabion. Aron sab siyempre mas kanabang ma-relax ang imong huna-huna o kasing-kasing ang imuhang kalawasan, di ba? Aron nindot doon na mo'y nindot nga gabi kaysa naman nga pag-uli nimo magmaoy-maoy din ka, suko rin ka. Ano may gilungag diri? Usara mo mo diri sa balay. Na may mangingana. Oy, ay mapagingana, oy. Mo na gingos uban kapoy ra ba diri mabilis balay ha kamo mga tawhana mo. Bitaw na. Kana lang pahinomdom lang gikan sa Power Cell Soya Coffee. Yan. Alas 7:32 ang atong oras. Pila naman gyud ka adlaw. Pila ka adlaw no nga na lang ang nabilin election na noong ang Commission on Election mga kasandigan mga ka-Power Cells nagbugna ni sila og kining actually naana ni dati kumbaga murag gibuhi lang nila gihapon kining gitawag nila og kontra bigay campaign. Kining ang pinakatuyo ani nga kontrahon no ang pagpalit og boto o pagbaligya og boto sa umaabot nga midterm election. Mo na yung ilahang si tawag gibuhi usab kining gitawag nila og kontra bigay campaign. Nya ka mo diha, musta mo din ha. Halimbawa witikan mo diha sa politiko og sama, dumatan ba ninyo? Kamo daw, bidaw. Okay, mo ingos kumilik. Ilhan mo kuning gibuhi na pod. No? Alright, sige. Anyway, alas 7:32 na ang atong oras. Dahil lang, bago ta mo proceed dito sa ato ang istoryahan karong gabi una, ato sang i-congratulate ang ato ang unang winner sa 100 pesos GCash. Ang nakatubag si J-Boy Ibanez de Guzman. Ang iya din na hashtag tiwala ako sa Power Cells. Yan, doon na siya sharer badge, no? Ang pinaka-importante nga dapat doon na kay sharer badge. Aron doon na kay chance sa makadawag 100 pesos GCash. Sige lang, kay mangita patag isa nga mahimong winner. Kay duha man atong pilion sa ato ang tawagan ni ato ang pa-GCash mga kasandigan. Duha ang atong pilion for hashtag tiwala ako sa Power Cells. That's why, comment lang mo din ha sa ato ang live karong gabi una. Bago ng live na to, pag-comment mo din ha, hashtag tiwala ako sa Power Cells kay mo pili pa og isa ang ato ang Power Cells team nga pwede magdaog og 100 pesos GCash. Okay? Taon-taon ato nang i-announce kung kinsa ang winner kay J-Boy Ibanez de Guzman. Palihog og PM sir sa ato ang messenger sa imuhang kompletong detalye og ang imuhang GCash number. Okay? Kung naminaw ka diha ron, syempre naminaw gyud ka diha. J-Boy Ibanez de Guzman. Palihog og PM sir sa imuhang kompletong detalye og ang imuhang GCash number aron. Masend dayon nato dito sa kanang tighatag sa atong GCash para ma-process dayon ang imuhang daog. Okay? Sige. Alas 7:34 na ang atong oras mga ka-Power Cells. Dali nang utana sa tuwa din ningon siyang Papa J. Sa una, permamintig kong pulaw. Halos tulo ka tuig kong sigpinulaway tungod sa pagpanrabaho. Ingon niya? Oo. Na ba ni epekto sa ako ang panlawas? Anong kumbaga nganong murag duda man ka doon ba kay na feel sa imong lawas? Ako siyang gipangutana pero ang iyang reply nga murag naa naman nga murag wala. Unsa man gyud naa o wala? Okay, tulo ka tuig kuno siya nga gatrabaho pero ang iyang trabaho is more on pulaw kay waiter di ay siya unya panggabi ang iyang trabaho mga kasandigan mga ka-Power Cells hasta alas 3 kuno sus buntag ang iyang trabaho. Sugod siya alas 7 gabi,
human kuno ang iyang trabaho hasta alas 3 sa buntag, swerte lang kuno og makahuman sila mga alas 12 kay makauli-uli siya sayo, pero usahay gyud daw or kanang naganay mga panahon nga usahay tag alas 3 so apay na pahitag alas 4 lagi daw. Nangutana siya kung duna bay dili maayong epekto na sa panlawas ug unsay maayong himuon aron maka-recover kuno ang iyang lawas. Matod pa din no sa ato ang mga kining ato ang mga nabasa mga kasandigan. Doon lagi mga dili maayong epekto para sa atong lawas, especially kung doon na kay mga habit ang kanabang makahatag og dili maayo para sa imong panlawas. Na din ha mga kasandigan ang habit nga pagpasagad sa imong mental health. Kining number 2 is ang permanenteng pag-inom og mga ilimnong makahubog, pagpanigarilyo. Ang habit number 3 nga makadaot sa imong lawas, kulangan sa gitawag og exercise. Ang number 2 o ang number 3, or rather number 4 is ang sobra-sobra nga pagkaon sa mga pagkaong parat kaayo, tamis kaayo, oily nga mga pagkaon. Mo ni mga kasagarang habit ang dili maayo para sa panlawas. Apil na diha ang number 1. It's number 5, ang permanenteng pagpulaw. Tungod kay matod pa sa mga eksperto ang permanenteng pagpulaw mga kasandigan mga ka-power cells makahatag ni og dili maayos panlawas nato, especially ang atong immune system. Makadungag pod sa stress, taas ang imuhang risgo sa sakit sa kasing-kasing, diabetes o obesity. Sa kato nangutana sa to mo ni posible nimong dangtan sir no kung sige-sige ng imuhang permanenteng pagpulaw. Not only katong mga parehas kay sir nga nanrabaho, katong mga gapulaw permanente tungod kay sigig duwaan ng cellphone, katong mga gapulaw permanente kay sigig marite. Gabi pagka pa Jay. Bitaw no kining pagpulaw mga kasandigan mga ka-power cells mo ni dakong kuampon. Dunay dili maayong epekto pod para sa atong panlawas. That's why sa mga ngani nga kondisyon kinahanglan gyud nato no nga dunay gitay kanabang saktong tulog. Doon na gitay tama nga tulog mga kasandigan mga power cells, or kung di man gyud malikayan tungod kay part man gyud sa trabaho, labi pa kung kanang ginatawag nila graveyard, panggabi ang imong trabaho, nakas call center, ikaw ang isa ka sa mga gwardiya nga panggabi ang imong trabaho. Di man gyud na malikayan kay mo man gyud na imong trabaho mga kasandigan mga power cells. Ang pinaka-importante na lang din na is ang pagpalig-on sa imong resistensya. Mo na pwede natong himuo no. Anong gitay choice na kay naningkamot man ta. Anong gitay choice na kay ang atong pagpaningkamot is para magyud para sa atong kaugalingon or para sa atong pamilya. Kinahanglan ginato ng suungon ng mga challenges sa atong trabaho. That's why ang atong ma-advise din sa atong mga kasandigan na kinahanglan gyud nga lig-on permanente ang atong resistensya. Sa may pagpalig-on sa resistensya Papa J, syempre ang pagpakusog sa atong immune system. Pinaka-importante din na ang Power Cells Herbal Capsule na kung tabang din no? So, pagpaligon sa ito ang resistensya. Pagpaligon sa ito ang mga cells aron makasukol ang atong lawas sa mga klase-klase mga infeksyon nga magdala nato balatian. Napo din dakong tabang ang pag-inom kada adlaw sa Power Cells Herbal Capsule kay kung permanente kapulaw, dunay posibilidad nga musaka ang imuhang blood pressure, high blood ang imuhang kalaban. That's why matabangan ka sa pag-inom kada adlaw sa Power Cells Herbal Capsule tungod kay ang atong Power Cells Herbal Capsule dakong tabang sa pagpanormal sa gitawag og high blood pressure. And syempre, kung permanente ka pulaw, posibleng maapektuhan ang imuhang kasing-kasing ang imong heart. Sus na lang yun din tao. Mao na nga inom kada adlaw sa Power Cells Herbal Capsule aron matabangan ka nga maproteksyonan ang imong heart. Dili magka-blood clot, dili ka ma-stroke, tungod kay ang ato ang Power Cells Herbal Capsule, doon na ingredients nga garlic nga mopathin no mopanipis mga kasandigan mga ka-Power Cells sa dugo aron nindot ang blood flow, nindot ang pagdaloy sa dugo sa atong mga kaugatan aron likay ta sa kining gitawag blood clot o kining stroke. Right? Mao kana kung tabang kada adlaw sa pag-inom sa Power Cells Herbal Capsule na available kayo sa tanang mga Brigada Pharmacy. Available usab diha sa may Rose Pharmacy, TGP, Southstar Generics o ubang pang butika sa inyong lugar. And syempre, i-add to cart na online, Shopee and Lazada. 7:40 na ang atong oras. Kini ang programang Power Cells Mindanao Wide.
Brigada in the heart of changing lives.